Exodo 32. Sa pagkamatikod sa mga tao nga si Moises dugay nga wala mulugsong gikan sa bukid, miadto sila kang Aaron ug miingon kaniya, "Hala, buhati kami usa ka Dios nga mao'y mangulo kanato kay wala kita masayod unsay nahitabo niining tawo nga ginganlag Moises nga mao'y nangulo kanato sa paggawas sa Ehipto." Si Aaron miingon kanila, "Panguhaa ang mga ariyos nga bulawan sa inyong mga asawa ug sa inyong mga anak nga lalaki o babae ug dad-angan hikanako. Busa gikuha sa tanang katawhan ang ilang mga ariyos nga bulawan ug gidala ngadto kang Aaron. Gidawat niya ang mga ariyos ug gitunaw kini ug gibubo ang bulawan ngadto sa hulmahan. Pinaagi niini nahulma ang usa ka nating baka." Ang mga tao miingon, "Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto." Sa pagkakita ni Aaron niini, nagtukod siya usa ka halaran sa tubangan sa nating baka nga bulawan. Unya nagpahibalo siya sa pag-ingon, "Ugma adunay kasaulugan aron sa pagpasidungog sa Ginoo. Sayo sa pagkasunod buntag, naghalad silag mga mananap nga gisunog ug naghalad silag mga mananap alang sa halad sa pakigdait. Nang lingkod ang katawhan, nag-inom ug nangaon ug unya nagpatuyang sila sa kahilayan." Mingon ang Ginoo kang Moises, "Lakaw, pagdaliglugsong kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto, nagpakasala. Dali ra silang mitipas sa dalan nga gipasubay ko kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan ug gisimba nila kini ug naghalad usab silag mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto." Ang Ginoo miingon kang Moises, "Nasayod ako nga gahig ulo kining maong katawhan. Karon pasagdi ako kay laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka bantugang nasod." Apan si Moises nangaliw po sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, "O Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom? Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo dai sila sa Ehipto kay buot mo silang patyon didto sa kabukiran ug aron mapuos sila. Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko. Ayaw usab intawon pahamtangi sa katalagman ang imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Miingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sama kadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad ug mapanag-iya nila kini hangtod sa kanturan." Busa wala ipadayon sa Ginoo ang iyang nahuna-hunaang buhaton ug wala niya pahamtangi sa katalagman ang iyang katawhan. Mibiya si Moises ug milugsong sa bukid, dala ang tigpahinumdom nga duha ka papan nga may sulat sa kasuguan sa luyog-luyo. Ang naghimo ni atong papan mao ang Dios ug ang nahisulat niini gikulit sa Dios mismo. Nadungog ni Josue ang kaguliyang sa mga tao ug miingon siya kang Moises, "Nadungog ko ang kagahob nga sama sa gubat sulod sa kampo." Si Moises miingon, "Dili kana kagahob sa kadaugan o kagahob sa kasub-anan tungod sa kapilihan, kundili mga panag-awit ang akong nabati." Sa dihang nakaduol na si Moises sa kampo ug nakita niya ang nating baka ug ang mga tawo nga nagsayaw, labihan niyang sukua. Gibusdak niya ang mga papan
nga iyang gidala ug napusgay kini diha sa tiilan sa bukid. Unya gikuha niya ang nating baka nga ilang gihimo ug gidauban kini. Unya iyang gidugmok ug gisago sa tubig ug gipainom niya kini sa katawhan sa Israel. Giingna niya si Aaron, "Unsa gihimo niining katawhan nganha kanimo? Nga giangin mo man sila sa paghimo niining makalilisa nga sala?" Si Aaron mitubag, "Ayaw kasuko ka nako, nasayod ka bitaw nga gusto gayud sila nga magbuhat og daotan. Miingon sila kanako, himui kami Diyos nga aron mangulo kanamo, kay wala kami masayod unsay nahitabo kang Moises nga maoy nagkuha kanamo sa Ehipto. Giingnan ko sila, dad-a nga ri kanako ang inyong bulawan. Busa gihatag nila kanako ang ilang bulawan. Unya giitsa ko kini sa kalayo ug nahulma kining nating baka." Nakita ni Moises nga wala makapugong si Aaron sa katawhan ug nagpatuyang sila sa ilang kaugalingon at tubangan sa ilang kaaway. Busa mitindog si Moises diha sa ganghaan sa kampo ug misinggit, "Kadtong dapig sa Ginoo, duol kanako." Miduol kaniya ang tanang mga Levita ug giingnan niya sila. Kini mao ang giingon sa Ginoo, ang Diyos sa Israel, "Ang matag usa kaninyo kinahanglan magtakin sa iyang espada ug lukpa. Ninyo suroy ang tibok kampo ug pamatyan ninyo ang inyong igsoong lalaki, kay galaan og mga silingan." Gituman sa mga Levita ang gisuwi ni Moises kanila ug niadtong adlaw 3,000 katawo ang napatay. Giingnan ni Moises ang mga Levita, "Nining adlaw gihalad ninyo ang inyong kaugalingon. Ingon nga mga pari alang sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagpatay sa inyong mga anak nga lalaki ug mga igsoong lalaki. Busa gipanalanginan kamo sa Ginoo karong adlaw." Pagkasunod adlaw, si Moises miingon sa katawhan, "Nakahimo kamo og makalilisa nga sala. Apan karon mutungas ako sa bukid ngadto sa Ginoo, basin pag madani ko siya sa pagpasaylo sa inyong sala." Mibalik si Moises ngadto sa Ginoo ug miingon, "Pagka makalilisang gayod sa sala nga nahimo niining mga tawhana, naghimo sila og Diyos nga bulawan aron ilang simbahon. Apan pasayloa in taon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang akong ngalan." Ang Ginoo miingon kang Moises, "Ang ngalan sa nakasala kanako mooy akong papason. Karon, lakaw, dad-a ang mga tawo sa dapit nga giingon ko kanimo. Ayaw kalimot nga giyahan kamo sa akong anghel. Hinumdumi nga ang akong anghel magagiya kanimo apan inig-abot sa hustong panahon, silutan ko gayud sila tungod sa ilang sala." Gipadad-an sa Ginoo og mga sakit ang katawhan tungod kay ilang gipahimo si Aaron og nating baka nga bulawan.